Hello! Musta naman itong mga kalabasan diha na pa doon mga expired? Naanapod mi diri sa bukid magsuroy-suroy. Og na timingan jud namo paganin diri sa bukid ang akong iyaan nagpaiho siya og manok. Agoy kalami ba jud aning native chicken ay og magluto dayon ta og kanon. Unsa pa may dugayon? Sino ba nang maiiwan? Siya pang maiiwan. Han! Woo! San ba ko nagkamali? Nga nung giihaw? Sino pang nagmamahal? Siya pa ang giihaw. Og diriya sa akong kalipay nakapakanta jud ta aning pinaabdi. Ready na to ang manok. Mangita na punta diri og lamas. Mangita ta og lamas. Uy, sakto. Naay sibuyas, naay ahos. Og nakakita naman taglamas ato na dayon ng hiwa-hiwaon kay ang mga kasakupan gipanggutom na sila. Tapos ni anak ko sa ilaha panghuha sa mong lansones dito ka para mababagan na inyohang kagutom kay murag dugay-dugay pa jud ning lamas nako tadtaron tapos lapuan pa jud ako ning manok kay 48 years naman ning manukan ni kapanahonan pa ni sa dinosaur og tadtaron pa jud nako ni tanawa jud niyon tinadtaran nako gahi kay nang manok gahi pa sa imuha kung suguon. Tanawa ra gud ninyo ako ang reaction sa kong naungol. Nalubat-lubatan naman ko sa kagahi sa manok. O gato po dang hugasan ng manok pag humagtadtad kay ang mga kahoy ana mamilit dia sa unod. Madala na to gaon. O mo na siya og butangan day natog mga seasonings. Tapos pag human tubig lapuan dayon itak-ang nato diha. O tanawa. Og sa tinuod lang dugay jud nako na gilapuan mga 3 ka oras. Og mao na ang iyahang dagway ako lang na siyang giadobo kay mao man puy hilig sa mga bata kanang adobo og malanala ang pagkaluto kay para tilok jud kaayo walay mabilin pati sabaw suyop tanan. O mao na siya ang ato ang native chicken na adobo. Ta naluto na ang adobo to kay gigutom na jud me. O sige dong tawagan sila dong mga una ta diri na lang day kutob. Bye bye.